wala day ko'y labot aning pagkaon na to karon sa buntag day. Malamang kay out of budget ka diri kay wa may kabalo nga mo abot ka. Kung dalaga pa ko Charmina ba kay grabe mo lahi gini sa dalaga pa no. Lahi ra ko lahi ra jud. Ikaw kung dalaga pa ka. Ay sa una makalagdag ko mutakas-takas lagi ko. Ay, ikaw Charmina. Salamat. Sa man ni ayo Charmina eh kasi pa ba sa buntag ron ayo na. Kinsa man ang si ato. Ay, day, may buntag di mo diha. Ikaw ba ang asawa ni Dunyok, day? Ano nangita man ang dunyok Charmina kinsa man na siya. Ano nang kita ka sa kumbana? Ngano di ay wa ra ba siya dire? Ay, day, kanang ako manggod ang amahan ni Dunyok god. Unya, alagyan ta ko'y tuyo gamay. Kay, bago kabalo man gid mo atong kusog kayong linog, no? Kung balay nga gipuy-an, nahugmak in tawon niya, manghangyo unta ko nga diri sa ta ko mapuyo sa inyo ha kung okay ra sa imuha day. Te, diri daw mo puyo. Na, ipos na mga kayo ta. Dugag-dugag ra nas tong budget diri Charmina. Maluoy taon ka sa ko day kay akong balay dito sa Jinsan day. Pertigin taon pagkahugmak ka atong kusog kay nga linog day. Bisag diri lang ta ko mag temporary lang ko mapuyo diri kay mo trabaho man pukugon sa inyo ipatrabaho. At least na ako mapuy-an. Kung say labot na mong nalinugan ka tay, obligasyon pa namo nga motabang nimo. Isa pa minyo naman ang imong anak. Charmina, tuwatan lang na kay muna to nakatabang diri sa balay. Strict ka mo pala yung isuo namin. Pare-pareha sa pala kinaya pero ang puso na ako kaya wala may pilayin ka po yan. Dahil, unsa man day, okay ra sa imo haday nga dili sa kumupuyo sa pag temporary lang day. Aw, kung makasinabot ta, walay problema. Basta dili ka pwede dinhi nga di ka muliho ka ug unsa ka mo sugot umano nimo. Sige day, okay ra kayo sa kuha day. At least na ko kapuyan. Salamat kaayo. Sulod na diri ibutan na imong bag dito sa sulod. Salamat kay day ha. Te, unsa po ni si Dunyok nga diri man gyud papuyo ang ihang papa nagdugang-dugang ra man ang kanuno nato. Amo ray magkasinabot anang dunyok kay ang sidor ba ng dunyok pastarang gamaya tinuo ko. Pero akong anak sa Dunyok yaman ba na siya man tunay ingon diri sa ko papuyon. Ang taon na lang sa nako hindi ka sa apang putong ulit ko bata eh. Unya nagkaon na katay. Bago aning mga istikta ka aning asawa sa kong anak eh. Pero magkikilaing mapuyan din po. Agwan taon na lang ginako ang kintan ako diri. Tay, humana ka din ha. Pagluto dito sa sulod. Ay, oray, umana ko diri panilhing day. Sige, magluto na po ko day. Kabla ka. Ay, salamat magkaako ng ginayta. Oh, kisa man ingon nga mudungan ka na mugkaon pag sure dira makawagan na. Mao gyud musabay din na siya. Wala day ko'y labot aning pagkaon na to karon sa buntag day. Malamang kay out of budget ka diri kay wa may kabalo nga mo abot ka. Day, gutom na biya jud kayo ko day. Kabalo biya jud ka aning mga idaran na nga gutmano na kain taon. Anong luoy pa. Sige day, wa makakoy labot sa aning pamahaw kung may mabilin maro makay ako Sige, pagkaon lang sa mo diha. Dungan pa siya kaon sa atuan. Nya wala ba na naghatag na to konsumo dinhi? Gawa nga na. Paitan ko ginabuhi. Nabagay ko yung anak kalaki pero nakasawa ko po na ko singkasin. Hindi mo pagkaon sa pamahaw. Gutom na kayo ko. Hindi ko niya papilo ng pagkaon ko kayo. Wala ko yung ambag sa ilang ikaon. Pagmabuna ko gituyo nga malinugan ko. Kaya napalo pa lang ko ngayon ng matasa siyang asawa. Mahalag pag magbarong-barong na lang ko dito sa mua. Di na lang kumuha rin. Pagpita, ginanili.